Guys, buyag na rin sila mga an guys. Ang ipuan. Kaya mabubugat pong madizit. Ikaw dato na to ya. Kaya di ka daog si kuan gabre. Ano pa ka? Okay. 20 hun. Hindi pa lagi. Hi guys, masong adlaw na tanan guys, and welcome back again to our YouTube channel guys, Kin and Kim Family Vlog. Sa mga pa naka-subscribe diha guys, so subscribe na, like and share sa mga YouTube channel, and salamat daan sa mga mo subscribe diha and sa mga mo like and share. Thank you so much ka dun tanan guys. So karong adlaw guys is super 1 gihapon. So another 1 gihapon guys, grabe. So karon day guys is basinog na nay mga ringa. Ha? Ala, dako lagi na. La guys. Dar makakadzo. Wala. Makakadzo bunga di sa banin mo winakwaki. Nakakadzo guys na. Karna ba? Super laki. Kuanta dari. So, karong adlaw day guys. Basin og ngari na ag ladan tawag na. So guys, agi lagi pangita is 20 kapin. So ag kanang mga baboy 20 kapin pamanggazid ni. So ang tawag na guys, mo tuag nang nganbas. So mo laman na tag ha. Cincin. So gikanbas na ag baboy guys. So karong adlaw o makuan ni o mapalit ni nila. Ang mananing area rong adlaw kay gamitan lagi naman adto padugang sa trabaho na dito sa bahay tos division karong hamanin taon ning atong project. So area na mag-amang baboy. Mutimbang naman na siya mga 20 hun, 20 kilos. O na dyan ni kapin gamay. Na ako naman ni guys, buwan naman ni na makapin gi tuwa-tuwaan. Muduhan na ni karong 21 puhon. So nakuha naman po na magkatong isa. Nga nawahi ni siya og abot des December 17. So nakuha, wala na ma-video pagkuha diya guys. Kay busy ko datong adlawan. Si Papa Gabriel mo nagkuha dato. Pati pag-abot na makuan ni pastilan. So kita man siguro mo datong tay gamatoy datong nasagol. So mo nang amo pang i-area sila kay agamay wa mi masidlan. Kaya day atang siminto, igo ra malagyan taon dato na magi-flooring. Igo nga kuwang pamangani. So at least nauna-unahan ng flooring dito sala to padong dares atang kusina. Pero dito sa abuhan o sa mga kwarto pa human og flooring guys. So mao na po to atong kuanan pohon, mao na po to ang mga tiguman pohon. So malagi na ang mga area ring baboy guys kay aron matrabaho na po tong division. Pero human na. May balhin na taga yes no. Pohon. So paabot mi dari sa buyer sa baboy. Yan na kuno karon tataed. So nga naman guys, so padung na aghan mo palit among tuwaan karon dugang-dugang sa timbang. Dugang-dugang sa timbang guys no. Nagatid. So tuwaan ni papagabi. Di mo nga rin hurot ang tuwa. Na, sabi mag di mo nga rin hurot tagamang tuwa ara bang mahal. Mahalang tuwa. 40 kapin. So to Papa Gabriel guys, sara dito ning isang ituwaan kay maduna naman dugang-dugang sa timbang. Dako na. Ma, dako ng bag. Dako na atong baboy. Saan? Dako na atong baboy. Pohon. Dako na atong baboy nanak. Di na makaanak dai ko puro man laki. Ito na guys, ito ang Papa Gabriel agatong baboy kay arong dugangan nagtimbang og 2 kilos pud nang kinaon. Yes no. So di santan naman sila i-area guys ug di pa na magkinahanglanon. Sa kay kinahanglanon man namo para pa ipa dugang trabaho dadto bay. So wata na ning area guys kay wala pud may ipalit og tuwa kay mga kaadto dari ag to feeds. Grabing mahal kadto og feeds. Tag 40 kapin ag kilo or 40 pa or 50. Ha? 40 lagi, grabing mahal kadto feeds. Sa kuan baboy. So at least mura na pud sa arakan siya guys. 43 kilo. 43 ang kilo guys. So pabuton na naman dari guys umong ari ag buyer. Nagtataed. Alikim kay dada ko ipalit ni mo Kim. Dako ipalit ni Kim guys. Ngit man dari oy. Ako ipalit ni Kim indot ka jo. Guys, nako ipalit ni Kim nga Arius. Alikim dari barag Kim. Karo kita nila Kim. Hindi na rin buring-bura Arius. Oh. Kuan man mo. Kuan mag-isang danggan datong magipalit guys nga katong tag 10. So guys, dako gipalit ni Arius para ni Kim. You like it? Char. Ganahan ka? Kung ipanudlan ni mong bazi, isang pangtang na po isang ipit. Nga ba dun yung baziha guys, arang mga kazuka. Nice. Wow, nice. Ganahan ka? Asa na ipalit na? Ato na to sa palitan na ng suki, itong palitan ng Arius. So guys, ang itaod is danggang Kim. Dali Kim, itaod Kim. Itaod guys, kareng new earrings ni Kim. Hilag.
Hila Yung ko ang Arius ni baboy. Kim Kim. Dia. Yan na guys, yata na itaog sa danggan ni Kim Kim. Hila ko kuhaan atong baboy mo. Mamahilak mo ka. Ibalik zaman nato kay paras tangpuan bahay. Okay, so yan na guys. Di na sa mulubad. Mura yung kakuanan na guys. Kaya di mulubad ning Ariusa. Doon na tanga day ha. Okay. Oh, na si nga Arius na nga na red. Wana ikuan na isang birthstone kay kuan nag color. Sa ta sa witsa. Tanggal na. Okay. So tani taod guys isang danggan ni Kim Kim. Hala napilot na mong kaning mong danggan day. Pilot lang. Mo lagi. No. Okay, so din na guys. Sa taod na namas danggan ni Kim Kim. Wow, nice na. Ay, gwapa na gamang dalaging dingbi. Tubang bi. Palit pa ka. Oh, ha? Palit pa ka. Unsa man bol? Wa agarius ra ni mapilot agi mong danggan. Ni mapilot agi jang buhos jang danggan guys ang gipalitan. Kagama to bol. Basi ni jag tulian og utro. So guys, padung na kuno ako palit na ris baboy. Palit na ris mga buha ka baboy. Nadik i-area ng rondik. Okay. Banga nagtuwa, mahal ka jug tuwa guys, pastilan. Gatong gamitin man po na madari para sa division. So i-area na naman namo sila. Nakarin na lamang usama yung tuwa-tuwaan guys katong gamato ito ah. Pila na kan ika-kilos ng 25 siguro ni. 25, di ba? Gilaman. Saan kinang lanon? Is no. O mo nang iingan nga wala tayo makuot. Ariya gajag tugas. Ay gamitin man. Ha? Puan lari. Dita ka grabe hita ka gajud dari sa agianan. Pusit. Terus kamu oy. Hoy. Ha? Ora. Guys, ubayag na ba sila mga guys ang ipuan kaya mo bubug at pumadizit yan na tubigan susong ko ng tubig dari silang inanan nadamay gamay so karing na lamang gamatoy guys may mga tuwaan so karing duha ka buok nga naunag abot so muna pa na yating yung nagpang area nindudog ka naman po sila 20 na dyan ni kapin kasi sigurong isang mga kuwan siguro ni mo 30 tahun na siguro ng isa kari di ah kaya mga 20 wala dyan lagi mo suda na kaya manghag ng kuwan matang tubig sila tubig lang inom sigara ba manginom og tubig buyag gamay gamatoy dari mga ting babodja guys kay pag abot o pagkuha ako ka video pag abot o pag ka video pastilan 30 tahun na siguro ni uy ito naman karikod 30 tahun na siguro ni kapin guys kari 5 kilos ba tining gamatoy mga 20 kapin so na sige pangaan mo para madyo na busog-busog mo madizit mga guys mga agianan yung banga ha uko sila kailangan lang na ibutas aray siglan nahalan na ibutas kaya pangaduran ka sa natong ko ibutas di lagi angay magpadaplin diha kay grabing dangaga ginoo ko na tumbag motor guys tumba pag nag-drive bastilan parang dangaga mangga diha di angay magpadaplin-daplin lagi darat aza di ha pastilan na Oy, do ara bedas kita multi ka diga baru da ko inaman. ang dangaga mangguda na di zara kompensaan das daplin ginoo ko na madaghan sa madisgrasya dani guys kay grabe magudang-gagas ang mga agianan ano ginoo ko nakunoy kabeg guys na danat ah wag ko kitag kabeg haway ka puro dahon awaran na judi ay to ah Lagi na. ito man
Na guys, naikabog diha na. Wala sila. Ah. So, di na guys, ag mo palit sa baboy. Na. Si madam mo yung palit sa mga baboy guys. Liliya sa madam na to. Sa may nga ni, kaning mumalitay baboy. Ah, Joshua Oy. Taga, asa ka dam? Taga Ubay. Ah, taga Ubay ni guys. Balik sa mong baboy, mo ni mo palit. Palit. Ko sa masud, day nagduka buhok na na. Tagsa. Hama nagasa. Mga nagsapo sa. Dai di ja. Wait, in fairness, parang layuan dire. Ladyo ka dyan. Nga na ka dyan ang negosyo, madam. Sigasa ta, abot-abot dyan masigasa. Yes, inanapod siya yung mga delivery surprise. Wag, hanggang ko na ba? Ang sabay nga sa imo delivery surprise. Ang saingan. G2E. Ha? G2E, Bohol Gift Surprise and Delivery Service. Nadin sa kuan guys. G2E. Ito, Bohol delivery surprise. Pag hinay na kayo sa mo, lusot ang sa kaniya. Anak. Dako na ba na? Buwan pa ganina na mo. Uy, Haydag. Bunta, di buntag utuhapon man sa nang pakaon sa karon mao lagi na mga area kay wala may ipalit og pasaw. Naipataban ka matoy 5 kilos. Naipataban 5 kilos di ka na. Asa, nagamay adto yung tao natuwa-tuwaan daw mo na yang ipabilin. Ayan, isud naman diha. So, okay. Yan, so lagi na. Ikaw dato na tuya. Kaya di ka daog si on Gabriel. Okay, 20 hun. Hindi pa lagi. Ha? Kusa ko bangan. pa naman na. Iyaw. Kusa bangan niya be kanang naay kuan. Master Tani. Kanang naay, singa danang. Uy, pastilan. Ito nag-isa. Gamay-gamay ng usa. Gamit. Ito na guys, sud nag-usa. Ito na. Pero ba naman ang hilas ng luki? Ito na guys, ikaduha. Ariya na ka sa taon, ha? Uy, tayo siya giday ka. Wow, di. Pwede kapit-hawaon lang na. Bukanan, buslutan. Yan, nira mo iya, ha? Zaba, asa mata, sakay, Chin. Yan na guys, isa ka baboy. So, ag isa to, nag-isa kayo na tricycle. Kaya ito na matimbang sa merkado. Kaya may timbangan dari. Di area kay iko ano mas division. Pag isa, karon tong isa. Ang usa. Mo 30 tahun na hapit. Oh, duha. So apang isa to. Ito ko sa matrahin ka, no? Ora man silang kuan ha. Okay, raman na. Gamit ka na sabot. Gamit ka na Sa guys. Bunyag ka akong gibuntis. Samot kita na rin kauwan. Asa man, oy? Na guys. So na po ilang kitiring ni madam guys. Na ilang kitiring. Asa to? Mga lechon lang orders. Orders of litson. Kaya mag-factory surprise. Asa man yung Ubay. Mga birthday surprise guys. Ug any kind of surprise. Kunta ka lang mas madam. Sa inganan. Oo. Dili lang kayo ubay. Round Bohol. Alis ka kandihay kung kinsa itong magpa-delivery surprise. Ang daming mga to. So please, i-search lang ang G2E Bohol Gift Surprise and Delivery Services. Okay. Naba Facebook na. I-add lang dahil ko sa Facebook. Just add through by Facebook. Joshua Oy or Joshua Tumilap Oy. Okay. So stay you there. Nani ka. Karon guys, so kung gusto mo magpa-surprise din sa mga minahal sa kinabuhi, so mora na ikontak ka si madam. Kay kaning among baboy mo na ni ijang litsunon di pang surprise. Mas lang mo na ni kay Fiesta Man sa Bud, Barangay Bud, Ubay. Mo di. So nanay order, so sold na ni. Okay. Kita sa ubay. So mo to meros merkado kay ito na mga timbangan. Kung may timbangan na rin guys. Mo ato mo smart. Ubay dai. Hay di na sa ari siya. Ara lazo ang magud Sir, sakay na lang ka girl. sakay ni Sinsin. Nana sa kwaang baw delivery pud. Deliver ni sa panginabuhi. Tapon. So guys, matumimsak mo. Sunod na mismo pa Gabriel. Dali pa kay mosunod ra ta pa. So sunod ra nila guys, kay ato na mga ano ha. Hala, nag ka pa. Dare. So sunod ta pa na kay aron mga timbangan datos merkado. Balik rami. Uy, ginuko. Okay guys, ato na mo timbangan dito kay why timbangan dari sa mga
Wala sa mulusok sa. Isang matagak kan sa kisa. Hala, ginuha. Matagak. Sabi ko mahog, biraha kay sa murang-murang mahog. Ana, ana. Okay na. Biraha lawan tin, ana. Okay na. Mahog. So gamitan na nito si isang kuan. Negosyo na isang negosyo day guys. Joshua uy. Kapag sa mga pa-surprise. Birthday surprise nga na. Hindi kayo ng surprise na isa guys. Ano guys, ariya na gamong pigi-pigi bank. Hinahinay sa dari guys, kaya lisod ang agyanan. So dari mo si grabing lisod ang agyanan dari guys. May hadlok. So hinahinay rasod. Kaya masing sa mo ikid agad ng maboy. Guniti Chen. Okay. Oh my god. So Ginupo mo sila katukad guys. Tuod. Wahi guys, kay wa katukad ang bicycle. Ana. Oto na sila. Wala nang ambak ang ilang mga sakay. Dangeg man to. So dahil guys, dari na mo timbangan. Dari lapit sa patag. Dari lapit ya. Patag na. Okay. Pila ka na. Kuha na nitong kakilid mo na. Ag? Asa may kakilid lo? Kahit takilid. Kani may kuon lo? Di na magpitibangan nga yung anak Pero pa siya. rin Anak ka problema nagguba. Mura. Sa nakagabag ilisan ka. Thank you kaayo kay wala lang. Mo lagi na basta hugman guys, dini ka kon ma-thank you zid. Lesson learned. Mo zid. Sunod din na. Nay abang ko tira nay abang. Mo zid. At least nay mo earn. So dari may magtimbang guys, dari merkado kay timbangan okay. Nagtaman wa ko tagtag. Ala. Sa. Ba ko na sa pa. Oh boy eh. Bilawa. Picture mo. Sa. Bilawa. Ay sa boy isa. Boy. Boy isa. Ay. Ari na buhi adik mo ko anak. Oh. Ay, ay. Boy. Isa, boy isa. 20. Boy. Buhi saya. 30. 30 sirado. Okay. 30. 30 tong isa guys. Nagkarang isa. Boy pa. Hala, tuglihik. Ginaw ko di. Tuglihik di. Ay, hawa sana Jir. Ihawas na isa. Jir. 30 to. Karang isa. Balance, balance. Oh, i-balance pa kay makuan. Balance. 23 ra. Boy, 23 kang inihap na. Bagyo ana na puy oh. 30 ang pilit yan ha. 53 20 ay wala nag 20 ihap puy. Wala mo gid labot pag ihap. Wa magito So- sa baboy naon sa. So, kuan. So 23 og 30 gang. 53. Ay nila kay wala may imo na dai. 280. Pila gang pit. Ba- Tulisan ni. 13. Ba, nangyayari wala. Ang tasa na. 14, 15 kaya lang. Ay, sa. Ganyan ka o. 15. Basta guys, ha. Ihap na guys. Kuan man si Sao. Timbang sa tanang guys 53 kay isa, 53 ang isa 30. So maghihap ta guys 15 ang sa buhay ng kuan. 14, 15. Dere guys. Thank you Shopee. 14,840. 40. So naay sukli nga 160. So ako lang dakwaon guys sa kay dugang Pagkapila lang. sticky o pang-snack sa among timbangan nga. Timbangan. Timbangan nga hugman. So tagaan lang silang pang-snack. Nay abang. Jeez, kuno panigarilyo. Kita ta direct sinsiyo guys. Kailan? Sendo pa niya. Isod. Pinaspuhan. Ako na po yung muhatag kay Madam. Ano po yung Okay. Diara. Salamat. So thank you. Salamat Dams, Jaso. thank you kaayo kay mga pingahinan. Di ka kami subay. No, kapagis na ko, tira lang po. Salamat ninyo, lo. Miss kami yung mo. So, to arag baboy. Poblasyon man ko. Barangay na ba? Salamat ka, Sudam. Thank you. Thank you na ko na kay mga babas. So, to na guys, na halinag atong mga baboy. Si Madam, salamat Madam. Di ba? Thank you. Ayo, ha. Salamat ka, Zo. Mo kontak ra ko nimo pohon og nanapod. Okay. Kang ari ka. Ano ba makakagubay? Ah, magmotor sila. Thank you kayo. Salamat ka, Zo. Sige. Sige. So guys, to na gatong mga baboy. Bye. Bye, Dick. Isang matagak ang dari ba pa? Ibangan. Isang kuan ibangan.
Surprise So, yun. ato na sa ubay guys, dadon ng mga baboy. Alisa ni Sige, salamat Kajo. Ito na guys. And si Chinchin mo ay nag-contact. Ayan guys. Kambasser na naman ron. So, ito na guys. Nabaligza na kasi rin taon. Salamat Kajo na sa kambasser niya. Chinchin. So, manguli na may. Nitimbang o kuhan guys. 53 kilos tanan. 53 man to. Times. So guys, na miss bye guys. Abot na miss papagabril. So to na guys, na hali na ag baboy. Salamat ka Adjo, Madam nga nagpalit sa baboy. So to na guys, gamang halin is 40. So ipakita na ninyo guys sa gamang halin. So guys, na miss bye guys. Abot na miss papagabril and to na guys na timbang na gatang baboy na halin na ug salamat ka Adjo sa nagpalit. Thank you so much ka Adjo, Madam uy. Salamat ka Adjo sa nagpalit guys. So diyan na halin sa mga baboy is 14,840. Kaya itong palit guys is 280 per kilo. Ning abot man sa 53 kilos tanan kaya gasan ning timbang og 30, gasan ning timbang og 23. So 53 tanan kilos guys. So 53 times 280 ning abot siya guys og 14,840. So amo nang gibaligya guys. Kay gamitin man sila gamitin na mag halin. So mo guys ag halin sa atong buhiin. Niabot na siya og 14,840. So 15,000 ni siya. Paghalin na to guys is paghalin na guys is 14,840. Yan na guys. So managhalin sa atong duha ka baboy. So na pala man may finance og tuwa. Among tatong padagkeon. Kaso wala may finance og tuwa guys. Na naman pud may gamitan. Kamo na lamang gi-area. So ugma guys, amo na ni ipang-order og mga materialis. Ugma amo na ni order og materialis guys para datos division. So salamat kayo sa Ginoo guys kay tuwa na halin na in taon. And salamat pud sa nag-canvas ni Chinchin. Salamat og sa ning palit, salamat pud. Ito na guys, ugma po nato na ning i-order og mga materialis para mahuman natong atong project, atong division. Ayan na guys. Og mora na yung mga video ko ng adlaw guys. Salamat sa paggawa ng mga kada adlaw sa mga vlog. Salamat ka Adjo. Thank you for always watching guys. See you tomorrow sa mga another vlog. Bye.